Say reklamo ni mama ni. Ha? Kaya sabi. Mubog na ma'am na ini. Sayang, gahin ang ayos. Pag-abot na ako. Ito, mahinlo ko berat na ayos. Kasi likod ba nga? Nagbaga ang ice? O, nagbulit sa mga way. Wala. Eh, nabrihan na rin mo na eh. Ay, wala. Asa mo nakita ang ice tapit? Kanang bukol. Ay, kani ang. Ah, okay. Ito na. Wala na na. Kung may ayos na. Kailangan niya sa kanag. Wala na siya nakatarog di pros. Check na tong kuan. Ma'am, pwede ko pa okay, kini lang asahin ma'am sa freezer. Ay, butong sa aspukan. Kaya check na tong kuan ma'am, accessories. Dahil wala ni function ani. Magtaas-taas yun din ma'am. Dato din dire. Baga jo kay tong ice mo nakita dala ma'am no. Ano siya? Ah, okay. Okay na po. Mga patay ka nila ba? Nasa nandito. Ah, dugay na to nimo na ibantayan? Karon pa ang magsawa na ni Buglaw. Ah. Abi daw pag katorang naging adlaw o naging kuan.